love. Mangutana ko nimo, mahal ko nimo o dili? Dili. Puslan nang way nagmahal, may pamatay! RMN Production Center. Mudalit ka ninyo ning nagkiyat o nagkayamukat nga sugilanon. Budbud o bibingka. Nganong mauman kini ang akong kapalaran? O ako masayod kung kinsa ang akong amahan. Malas pagyud ko sa babae nga natingban sa akong gugma. May pagbuambak ko dinhi aron matibway ni tanan. Paidigo! No. Bada! Bati asa di mo naong muhilat. May oy, masaktan sa tadi mo. Isamot ka bati mong naong gamihilak ka ba, Jigaw? Gikan karon, dili na ko lalat. Patay na si Palalat sa akong kasing-kasing. Patay na! Dugo! Na ang silan ko. Di mo na ko check ko. Pero, pakasliwan ako. Dato nagod ka. I'm sorry, Palalat. Di ka na may tabo. Ikaw na lang. Sige na lang. Unsa? Doon na nailaing gipitik ining giatay kong kasing-kasing. O kana, way lain kung dili si Takla. Tinuod ba ang imong gisulti, Jericho? O Takla, maunay tinuod. Una pa lang tikang nakita, wa na mahimutang ang akong dugan nga nagbuto-buto. Dili na ko makatarong og tug. Mag-alindasay na ko sa mabugnaw kagabhion tungod nimo. I can't live without you. Jericho. Budbud o bibingka. Magkatawang nga maghilak. Ma-in love. Sound engineer, Reiki Bangisgaring. Recording technician, Lloyd Gabiana. Recording engineer, Ray Arellano. Sa panulat o direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Budbud o bibingka. Budbud o bibingka. Bangag sa ilong. Oo, hala, unsa man ron? Ang akong silpon. Kinsa makinanawag na ako? Numero raman ni. Numero? Sa man numero habay, Jigaw? Abit-abit ang tubag gabay? Tingali importante kayo na. Basig mangayo na siniglo na ko. Hala na. Tubagon ko na lang. Hello? Hello, Jericho. Kinsay? Ako ni si Lalat. Oh, Lalat? Ikaw ba yun ni? Nalagi kay number na ko. Oh, ako ni Jericho. Nalimot ka. Tugay na ko ni mong gihatagan sa imong number. Pero never ko may hatag og number ni mo. Bitaw, no? Pero karon na ko yung number ni mo. Isave ko ni. Ako ni Iponbok. Jericho, paminaw ba? Gusto kong makikita na mas personal karon dayon. Ha? Sure ka? Now na? Iski? Unsay SK? Sure ka? Basta maoy na to, ha? Anhi ko din magpaapot. Naomi Lalat. Karon dayon mo anha dayon ko. Sige. Bye, Jericho.
Amping. Oy, sige bye. Takikari. Unsay, takikari. Take care, God. Karaan, Jeko. Karaan kaayo, pero... kikilig ko. Jeko? Take care, lalat. Cause I care. Take care, bud. I don't care. Bye. Yucks, kalo. Patikar-tikar pa. Pero, maala na ko eh. Ay, diskarte na lang chit ko ini. Kay basin og si Jekong makaluwas na ko ining problema na ko ni Bogart, my love. Bogart. I miss you. Ngano de ka bay Jigo? Unang first time nga miingon siya nako nga amping Jigo. Di pa amping ko niya. Sa ato pa. Concerned citizen siya nako. Halo, tingalig otik lang ng iyo. Anong atik man? Nalimot ka. Ngila kinasigbatasan ni mo atong nagkita mo by Jigo. Unya karon, uy hala, baya, kalitag kalami. Tingalig na luoy na siya nako. Ana ra bagyod na bay nunoy. Primero, loy-loy. Sunod, gugma-gugma na. Pagsuroy. Lagi, mong ayaw og negatibo diha bay nunoy. Tunay good ta. Mas maayo pag suportahan ko nimo. Nahala, sige. Kung saan ka masaya, suportahan ta ka. Kan na. Kadiyot. Nganong makikita man sa nimo karon dayon by Jigo. Ambot. Uy, hala. Si Tukoy mo na. Tukoy, di ba ba Jigo? Si Tukoy no? Ay, lagi. Tukay mo na nuha din sa atos Tukoy. Kung kitang balik ano niya by Jigo. Tawag na yun, Noy. Ha? Kay makalingaw ng tuwa na na. Tagsara ba yung buang magkatunong? Siya, di ka malingaw. Tawag ko na ko, ha? Tukoy! Uy! Kumusta, Tukoy? Tukoy, musta na yun? Seb, as alres. Ikaw na na yung naghapon, guys, dumukloy. Ako, Tukoy? Unanong lagom gihapon. Banga ka ilong maninood man. Interview person na Tukoy, ha? Iba mo si Bejigaw. Di yun ka mahotdag tubag. Okay, tira! Aritas politika. Tira! Ay, kana. Tukoy, unsaon pagpalambo ang ekonomiya sa Pilipinas? I-export ang mga kurap. Siguradong mudakto ang Pilipinas. Ang buwang, nagkatunong masad. Ako na sama. Tukoy. Unsay himoon nimo kun ikaw ang presidente. Upawa na yun ko eh. Mas kawatan pa ko na nila. Ngawat bilang kong balok. Unsa na ka akong binilyong kwarta. Anak sa ilong. Ilong sa bangag. Ginamok na ko din pinaapot. Asa naman ni si Jeko, eh? Ang unanong lagom? Laing pangutana, Tukoy. Tira! Ayay. Unsaon madato ang mga tao sa Pilipinas? Abaga simple. Tarang pobre himong dato ng apelido. Unsaon man?
Ikaw, Nonoy, kabaliro ka. Himol kang Nonoy dato, Jigo dato, Jennifer dato. Di wala po, pre. Hala, Ang ano ka ba, Jigaw? si Lalat, kaniya ratong naghuwat na to. Ala! Bitaw, no? Paspas may nunoy. Nagaw na itong paabot ron si Lalat na ko. Si Papas. Sumasay. Kadiyot likod. Oh, manghawid ron ka. Ano manghawid ron ka? Duda ko nila kawada. Murag doon daw tang mahitabo. Suportahi ko. Dali na. Nahala, Bira! Yan ako sa bar na akong trabahoan. Si Sir Mario. Siya ka na. Mayong hapon, sir. Oy, dawam! Good, very good. Bituman ka gyud atong dabot. Kamusta yung kakaron? Yes, Sir Mario. Muto man magyugog sabot, sir. Ilabi pa mando gikan sa akong labaw. Point of clarification, takla. Dili, Sir Mario. Kung dili, Ma'am Marimar. Nakasapot? Yes, Ma'am Marimar. Dawam. Pero, ma'am, pwede mong utana? Oh, shoot. Nga lang kita sa'yo, man ko mo, ma'am. Ay, may VIP kong customer karon. O sa kaadunahang negosyante. O di ka siguro kung makikwarta ka ko. Oh, nakakita na siya ni mo gahapon. Ay, katabang sayaw ka. Ay, wala nang bitin-bitin. Ay, nindot ka ayaw. Natipuhan ka niya. Ni Asya karon. Ma'am, Sige, pag-ilis na. Aron mo table ka niya dito sa VIP room. VIP room? Unsa man na? Dahom! Pagdaga kwarto nga alang sa mga very important person. Tama ni John Pohanen. Wala. O, kamo lang ang naadasod. Ha? Unsa may buhato na mo sa sud sa kwarto, ma'am? Ay, depende. Depende sa unsa. Depende ko noon sa inyong masabutan. Dahom! Ma'am Marimar. Uy, hala. Ay, malagi siya by Jigo. Hindi man amo sabot. Ha? Uy, hala. Ako sa maron. Tura! Dali ba inunin dulo na to siya? Oh, oo sa maron naghilak o gilamian. Ha? O naghilak ay. Palalat? Uy, Lalat! Ngano naghilak ka man? Doon na ba'y taong nagpasipani mo? Sulti ko, kay mahiagom sila sa akong kapangis. uy. Dili, Cheko. May problema lang ko. Ayay. Kadiyot. Murag lain na nida. Aksyon ko kabalaka ni ba? Paghilom ba'y nunoy? Silence. Lalat? Unsa may imong problema? Unsa? Kwarta! Banghag sa ilong. Bungatit. Tabangi ko, Cheko. Migakos ka na ako. Uy, bayan. Mura ko gibayaw sa langit. I'm on heaven. Cheko, tabangi ko. Oy, Lalat. Lalat, basta ikaw. Hamakin ko ang lahat. Matupad lamang ang iyong kahilingan. Salamat, Cheko. Uy, alala. Mura ka bayag ice cream nga nalanay by Jigo. Gaksa ko, Lalat. Uy. Cheko. Baya. Gaksa tagit ka kaugod ayo.
Humot niya yun mo lahat. Amoy na pinipig. Uwak na masulti. Langgam nga may na ka na. Hala, mauli mo sulti by Jigo? 655! 655! Numero? Nagyaw-yaw magnumero. Young boy? Hala, nagyayag numero. Hala, oy. Chico, sige na, huwag mo tupag ang may na. Kung rampol ba? Ikaw na lang, Pi. Asa man ta? Pangin ako. Nya asa lagi ta? Manakaw ta. Asa? Uy, hala. Nganong, ni agutas police station. Usay pasabot ini ha, lalat? Ipadakop minimulat? Ipabilanggo ko nimo, ha? Please, no! Ipabilanggo lang ko sa imong kasing-kasing. Kay musugot ko. Please, lalat! Ipabilanggo ko nimo, lalat! Dili, oy. Pataka mo lang pasagad by Jigo? Dali mo, sunod pa na ako. Tanda ba'y nunoy? Tana. Tana. Ay, kaniyot sa nang by Jigo, oy. Ayaw ko panghawi di agad. Kaniyot sa lagi by Jigo? Why, nga naman? Magunsa man ta diha sa sunod sa police station. May suot man ko to sa lalat. Ambot. Uy, waman di ka mahibaw by Jigo? O di pataga man lang kang sunod niya? Bahala na. Ang importante nga maayo ug buot na ko si lalat. Unsa? Bisag unsay may tabo. Basta naalang sa kiliran si lalat nako. No problem. Come on, follow me. Lalat, my love! Lalat, my love! Diyan ako! My love! Oh, lalat! Oh, lalat! Oh, lalat! Kumusta naman ka din eh? Okay ka lang ba? Nagkakaon ka na pa? Oh, lalat. Pero, maulagi. Dagan king lamok din eh. Baho pagi kayo din eh. Bahong anso. Oh, Marag bamatay ka baho. mao ba? Okay. Ang kun mahimo. Yang sahin na taong ko, lalat. Dili ko maantos ang pagpuyo ining dapita. Please, lalat, release me. Please, release me. Oh yes, Bogart. I will let you go. Oh, please, release me. Let me go. For I don't love you anymore. Oh, ngano ka? Action mo hilak. Dili na ko ni mo, mahal. Ha? Galayin ko ni mo. Ato na lang ko ay malakaw na Ay, lang mahal, ko. mahal, pretty mahal na ni mo. Uy, mahal kita ka. Kantar man to. Pinood ka, Bogart. O, lagi. Cross my heart. Maong, please. Piyansahin na ko lalat. Piyansahin na taong ko. Bogart. Uy. Hoy. Napriso lagi ning imong bugat, my love. Hala! Nakabaw sa dekaning tortugok. Yanong niya maning damukloy. O kining ngit-ngit pa sa alkitran nga lagom na putot. Kinsay lagom nga putot. Ikaw. Maninuod man, drama-rama ni. Damukloy di ay, ha? Ikaw. Ay, Ganong niya man ni sila, lalat. Ngano? Ayaw lakas ko kay sila man ang tubag sa imong problema. Asno? Unsa? Uy, huwag ko'y labot, uy. By Jigo ra. Unsay buot nimong ipasabot? Anak ko sa buot ipasabot, unsa? Ni ako karon sa sud sa CR ning bar. Wag ko makasabot sa akong gibati. Nga may nagpaabot na ako sa VIP. Ilabi pa sa dihang. Miingon si Mama Rimar na. Kunon sa inyong masabutan. Huwag yun ay tabo. Dangong.
Ginoo ko. Unsa makimahitabo na ako dito sa VIP room. Jago, please, hangyo ko lang. Piyansahe si Bogart aron mahimo na siyang kawastan din sa prisuhan. Please, Jigo. Please, release me. Pangag sa ilong ni mo, Bogart. Jago, maluin taon ka ni Bogart. Nanimuho na to siyang tayo. Taya serihas? Bitaw, Jigo. Maluoy ka na ako. Maluoy? Yano kay ko ni mong dapatan. Pirmi ko ni mong pasakitan. You hurt my feelings. Tinood na! Tinood na! Sige na, good Jago. Di naman ka pasakit ang Bogart, Dili pa, Bogart? Jigo. Di natin ka pasakitan. Dili pasakitan? Gibaharan mangini ko ni mo? Nga kung magpakita ko ni Lalat, imog yung tong patyon? Ha? Tinood na! Tinood na! Mahimo na lagi kang magpaduol ng ko, Jago. Mahimo na kang makiksulti na ako. Dili pa, Bogart? Dili pa? Jigo. Promise ko na nimo. Promise is made to be broken? Tinood na! Tinood na! Sige na, Jago. Di naman ka po sila ni Bogart. Dili na, Jigo. Ipasalig ko na nimo. Sakit ra ba kayo tong naigos pinusila ni mo, ha? Milagom ra bang dughan ko? Tinood na! Tinood na! Ikaw ba? Hoy! Ikaw nanuyak, ha? Mura ka yung plakang ko ba da? Sige kang balik-balik ka ng tinuod. Tinuod na! Tinood na! Tinood na! Okay, tinood. Mabitaw akong gisulti. Wala ba kay tuli nunuyak ka? Pisot ka? Tinood na! Tinood! Bangas ka! Ay, bati away! Bati away! Day Jian, ngano ka man inday? Waalagi uli ati takla. Mingaw na Jian niya. Mao ba inday Jian? Papasakti lang day. Mo pauli na kadto karon ug magdato siya og daghang pagkaon para nato. Hala, naa na lagi na nuktoks pultahan basig mao na karon. Takot Jian! Mama Sima! Takot Jian! Uy, ngano man. Tingalig si Papa Tukmo na. Unsa? Jesus. Ba't ka ba na siya? Ba't kayo na ako, Papa? Naala, sige. Tago na sa ilawom sa katre. Manago tatali kitang duha. Sibala! Abla importanoy! Sibala! Ay, huwag mo'y bitubag. Tuog na sigurong tiguwang inalitakla. Si Jian, haim kayo bata. Haim ba siya? Pantay ka lang yun ako, Jian. Masakpan tang inikap. Di na rin yun mo yung way labod. Ha! Ni anak ko sa may pultahan. Diin ani may himutang sa suot ining VIP room ang customer. Nga nagpaabot na ako. Musuot kit ka ako. Pero unsa makibuhaton sa customer na ako sa suot. Pero nakinahanglan ko ining trabaho aron doon ako ikasustenan para sa tambal ni nanay si sa Mama. Lex Pino. Bahala na lang yun. Musuot na lang yun ko. Tiguangan ako kay ngipon sa tunga. Mura grabit ka si Bugs Bunny. Mura sa si SpongeBob nga cartoon character. Gisinyasan ko niya. Iyak kong paduulon. Unsa man ni siya?
Amang? Bahala na. Muduol ko niya. Misin niya siya. Iya kong patuparon. Bahala na. Mutupad ko niya. Dili pa ka ni siya mamaak, no? Dagko na ba kay ngipon sa tunga? Cheko, sige no, maluwi ka ni Bogart. Piyansahin na siya. Dili ko. Tinood na. Ano ba? Ang kini, maluoy ka, Jigo. Ikaw na lang ang akong pag-asa. Bisag ako na ni imong kaloyan, Chego. Uy. Maluhod ko sa imong atubangan. Uy. Atubangan po. Ano bang biluhod ka masiyang atubangan? Chego. Barog lalat. Barog kay dili kabayot. Basi kag tuo kag mikrofon ng imong atubang. Tinood na. Chego, please. Please. Tumudog alang na ako, please. Sus! Nganong malukmay man dayon akong kasing-kasing ni mo lalat? Tinood na. Uy. Masugit ka na sa kunihangit ni mo, Chego. O lalat. Di na tinood. Tinuod na. Yes! Di na tinood. Bajigaw. Unsagod ka bajigaw. Nausap man dayon ka nga. Giludhan ni Lalat ang imong atubangan. Bajigaw. Chego, salamat. Salamat. Jigo, anghel ka gyud, nagipadakin ako. Unswa, sana mataon niyo eh. Pero sa kondisyon nga, Unsa man, Chego? Bisag kung si kondisyon, sugot ko, Jigo. Piyansahin lang taon ko. ngatagan ko nimo og kagawasan nga manguyab ni lalat. Nga dili ko nimo hilabtan. May the best man win. Kana na day. Why blame na? Approve. Okay pas all right. Wala? Kasunod lagi na din Arasan ay. Nagyaw-yaw magyapon og numero. May batok sa bitana inay mong gibilangguan Bogart. Ang may nangalanggaw nga musulti. Tuan na ay. 987 ko no? 987 may gisgutan mo nga pilang itupor. Nagyaw-yaw magnumero. Nagyaw-yaw gyapon numero ba yun? Nagyaw-yaw numero ba yun? Diyan, Inday. Gawas na ta din sa ilawom sa katri. Wa na siguros papatok mo ni mo. Taod-taod namang nahilom sa gawas. Hadlok man diyan ang simala. Hadlok man diyan. Mo na ko gawas, ha? Aron makatuyhad ko kay aguroy. Sakit naman ning akong buko-buko, Inday. Agay, Ginoo ko. Kalisod na ba nining tiguang na ta? Ubo ka ng simala? Ay, waran ikasoy. Imnan ko lang ni tambal matagsugmat ining akong ubo. Sige na, gawas na diya. Hadlok man diyan. Hadlok diyan. Wa naman ang imong amahan nga salbahis. Wa na? Ay, wa na gyud. Sige, gawas na lang diyan, Laom Katri. Ang angay ining mga arkansiya, kini! Ala, kaluoy si Volcan siya. Bajigo, imo mo ko nang gikarate nangabuang. Di pa na mao, makalagot ni! Kaya arkansiya ka. Ala, milani kay sundang gikan sa sakuban, Bajigo. Ala,
Kasi mo mga mata nga nagtanaw na ako, Benjigo. Ala, nagtuo ang imong laway, Benjigo. Mura kang baboy rumbuang, Benjigo. Di taon ko baboy ihawon, Benjigo. Pasinong nagtuo kang litson ko. Kining angay ni mo! Patay nako, Benjigo. Ginoo ko! Ay! Unsa ba nang gibuhat ni mo, Jigo? Kriminal ka na! Pasabta ko, Jigo. Kasi ka ba sa imong mga mata? Uy, mura ka magdim! Unsay dim? Ay, demonyo, God! Ano bang gitigbas man na mong atong haligi din ispayag taon? Oy! Aray na yung Maria Pika. Ay, sality action biya ni mo. Ganina rin si kagilunit. Da, ka na. Tulog siya akong bugan. May sakit kayo. Da. Mura, bigagkraang maestra na mo sila inventarin kaniya to. Pasabta lagi ko ini. Alkansya ni nako, nay. Nya. Kining haligi sa atong payag, puno naman, maong akong gitigbas. Bas? Ay, bas bago din ang kawayan man na. Nasab? Anong miligdas man ni Snonoy sa sawag ug wa naman ni maglihok? Pukawan ko na. Dek! Mata na, dek! Mata na, dek! Baboy. Ang ngaya namang binaboy ni mo, Nonoy, oy. Damukloy kog yung dako. Damukloy kang dako. $78,000 ang 500 pesos. 785 rambol para way gabagulbol, ha? Liwat magkaslang gamay na. Magyaw-yaw numero, Benjigo. Kadako naguday si mo tinigom nga tagpiso. Miabot ang 78,500. Maodi ay nagabian kang inihap, Benjigo. Kapuya, oy. Kapoy kayong ihap. So, unsa man? Sa akong tagpiso, bay. Nga balik ko sa kasako? Grabe ha. Nausik ka nagkwartaha, Benjigo. Kausik ka na, oy. Ay, nga naman. Ipiansa lang ni mo atong hinungdang bugart. Gitigom ko taan ang kwartaha. Unya? Alang sa among kasal nilalat ba? Sa among future. Ay, English pa. Maba? Hay pagkalaay gayon ning kinabuhing mo'y asawa maghigda magtikong-kong ang ginhawala po sa bongbong. Ay. Ako pa ni mo, no? Di pa lang to ni mo piyansahan sa bugart. Wa ka utay karibal sa gugma ni mo kang lalat. Way magsamok-samok ni mo. Way mo bunog. O way mo pasakit ni mo, Benjigo. Hindi maari. At bakit? Ay, may Tagalog sa. May isa akong salita, Nonoy. Pag sinabi ko, gagawin ko. Kasabot ka? Wah. Bangag ka, ilong. Ilong sa bangag. Nahubog naman siguro ning amang tiguang. Kadaghan ako sa beer nga iyang nainom. Samtang ako, naganasag kayo juice nga nainom. Nga matod pa ni Mama Marimar nga ladies drink. Kibot na naman gustiyan ini, uy. Nagsige para mag-agpay ng tiguang nga amang ay. Mahadlok ako magtanaw sa inyo kung sa tubangan ba. Kitag-as kayo. Marikit si SpongeBob, uy. Bisin niya siya nga pa-imnon ko. Bahala na. Imnon ko na lang. Kaya mahal na baka akin niya. Doon pa sa mga floor manager. Ay! Hikap niya akong dugan. Bastos ka nga mga ka. Kiniangay na mo. Agoy! Da! Kalitok ka lagi! Simong mata! Diha ka na!
Dahwam! Ay, nag-smoke kay istibas na sila karon si Taklak o si Sir Tabian, ang datong negosyanteng insi katiguang amang. Huwag yung kumasayop sa akong pangagpas. Ay, mabulahan yung kinitakla. Tiyaw mo'y, 30 kalidis drink. 30 kalidis drink na nainom ang na-order. Ay, naku yung mabayran si Mr. Tabian. Ay, dahon. Mang Marimar! Oy! Ma'am! Ngano ka? Iuhaw ka? Mamam ka? Dili. Anong, bigawas ka man sa VIP room. Balik dito yan. Ay, dahon. Dili na ko, ma'am. Usa? Ngano man? Bastos kay tiguang, nga. Iyang gikumot-kumot ang akong dugan. Sadak kong kamot? Dili, siya na kong ipon. Ipon ba? Wala na magunatakla. Unsa? Ay, magkagod baginang uban diha bisag way lobe. Kagod? Kagod style. Kagod ba ka kagod? Basta lagi, humanog kagod. Nasa ka ng kuan ka ng pag kinamuton sa pagpuga. Sirit na yung daghang doga. Bastos man na, uy. Dahon. Nga to sa mga hugaw gunaon na, bastos. Mauna siya. Mauna nga, ang mga kuan, smoke si Bas. Basta magsabot-sabot na. May apas ang bastos ay. Oy! Dahon, pasensya ka namin Sir Tabian. Pag pa man gunis takla din sa bar, wa pa masayod sa angay buhaton. Hoy, amang. Ayaw kitog usba ang imong gibuhat, ha? Kay dili ko mo buog lupad sama anang naasi mong bulingit nga huna-huna. Ayaw kong binastos, eh. Nakasabot ko na mo. Dili ko na siya baston, anak siya. Dali, ko makasabot sa kamang, oy. Ay, balya day, oy. Ay, hala, tanawa. Ay, gibukat sa amang, ay, ni Mr. Tabian. Ay, kanigang kwarta. Ay, Mr. Tabian, dawa. Ay, bye! Bye, amang, Mr. Tabian, bye! Mama Rimar. Ito na. Niuli na ang tigong ama nga insi ka negosyante. Uy, migawas ka man, God. Mupauli na ko, madam. Ha? Huwag pa ka di mahuman ang imong duty din is bar? Dagay pa customer sa taas. Dahon. Basta kay mupauli na ko. Dili na ko ganahan din, eh. Unsa? Wa ko maanad nga binastusan ko. Takla. Okay. Sige. Pero ni, dawata na ni, dahwa. Awan, ato, atri, apoy, afive, six, seven, 8, 9, 10. 10,000. Mga bonggay mo na ni, eh. Kada ko gud ini, Mama Rimar. Kita na di musli this drink. Pero, may utang pa ko di mo nga 5,000. Maong niya, iuli ko di mo ang 5,000. No. Di na kinahanglan. Mihatag og tip si Mr. Tabian. 10,000. Og batod niya tunga ta. So, wag ka na utang niya. Unsa? And by the way, niya sige hatag na suwat para nimo. Dawata, dahwa. Suwat? Padung na kumuli sa kaining taxi. Huwag ko magtahong nga dako kayo ang kwarta nga ako madakaron. 10,000. Usa ka buwan kanina kong sweldo isip sales lady sa tindahan sa Insik. Pero sa bar, usa ka gabi ilang o kwarta dayon. Gabi na lang lalata. Pero wa pagit buabot si Jigo. Pero sa'yo, tumano niya.
ang ingisaad nga lukaton ko. Pinsahan ko. Nalimot ka, Bogart, my love. Og maapanggisaan niya tong lagom nga putot, nga piyansahan ka, kay bukon pa niyang iyang mga alkansiya. Makatuog yun ay ko ron. Dinhi sa tayaong Marias. Ayaw ka bala ka. Unungan ta ka. Anhilang po ko din ni Bogart, my love. Munong ka? Magkunitay kita sa ato mga kamot. Maratag si Romeo and Juliet. Oh, wow. Udah ka. Bisan og naa ka sa suod sa bilangguan, og ako ni sa gawas. Rihas lang ang miali ka natong duha. Sa Tagalog pa, rihas lang ang pagitan. Lalat, my love. Love yun ay ko nimo. Mo lang? Ay, gisinyasan ako sa pulis na paduulon. Saan kayang tuyo? Duulan sa nako, ha? Ako na naman, Jigaw. Nagsigi ka man lagting si Dinaoy. Ikaw pa nang sabaw ko sinununa na. Kay Nonoy, kay busog na ko. Nabusog ka. O pagkali kay panihapon ba eh? Unsa may nakabusog ni mo ha? Unsa man? Ang pagkir nilalat na ko, ganiha. Matod niya, amping jigo. Tikir. Unang higayong na nabati ko ang pangga na kong lalat. Concern citizen siya na ko. Concern. Kinabay lang tuyo ni mo. Kunwa pa to, sinalang ka. Di na importante na ko. Basta kay concern. Siya o pinangga ko niya. Unyabi. Kunwa pa kay kwarta. Wala sa imahukok ni mo. Concern pa ka na siya. Bay Nonoy. Liwat kay yun sa kung lulubutoy nito syudad. Lulubutoy? Napa din ay kay Lulo? Napa kay Lulo? No, magod. No, uy. Tuwa sa syudad. Uli taong guwang. Sama ni mo, nahigugma sa babaeng wa makagustong niya. Siya lang? Abi ni mo ba'y Jigaw? Permi ko ba yung giampo sa kahitasan? Nga mo... Tukan ko na. Mag-TV na magkabay Ako Nonoy. sa tulo na pagkikaon ba Jigaw? Balik na. Permi lagi na kong giampo sa kahitasan nga mo abot ni mong babae. Nga tinuod ka nagmahal ni mo ba Jigaw? Tinuod nga concern yun ni mo? Ano, di ka hukukan ba? And you live happily ever after. Amen. Ug si lalat ang humot kung lalat. Nagiligor akong utok na. Usap ka rin pagsultihan nila ni lalat og sa pulis. Uy! Usap na siya. Nagilak. Bogart, my love. Ako ba? Maglibog ko di mo usahay. Marag kang gilimian mo sa kalaghilak. Nagilak ka gina ay. Ano ba ka? Ang hilak gani ko. Ano ka, uy? Lalat. Matod sa polis nga. Uy. Ni ko no mahimo nga ni ko din matugo ba nimo? Ano man? Bawal ko no. Babaulion ako niya. Nili na ko na visiting hours. Nasato pa. Di ka makaunong na ko din eh. Dili, Bogart. Dili. I'm sad. Nag-uol ako, lalat. Ingon misap ko. Pasag di lang. Sayo kung maabot din eh. Og dad ang kasi mo paboritong pagkaon.
Ang sino bang puriring? W. Wow! Kalami, anak, lalat, my love. Kadaghan na niya. Akong gipalit ka pagkaon. Malipay gid si mama si Malaani. Og si Jihan. Dapat kadaghan duhaan alang sa bata. Oh, langgam nga musulti. Tuan na. Milupad na palayo. Sa matong langgam, ma? Nagyaw-yaw man og numero? Ang upaw nga mong silingan ay sinuitok mo. Isog kayong misugat na ako. Patay. Bangis ra ba ni siya na? Liwat na ba ni siyang Ricky Bangis Garing? Ay, sige yan. Ngano ako may mong gipangitaan sa imong anak? Ikaw rin milaptanon ni Gia din sa tulapit. Concern lang ko sa imong anak noytok mo. Kay bata siya. O may diferensya pagit sa pangisip. Pero yano ra kayo ninyong pasakitan. Ayaw pagbuot kay dili mo siya igulsa. Ako siya. Oh, anak man din ninyo? Unya nga na inyo man ang pasakitan. Ayaw pagbuot kay wa kay buot. Diha ka na. O, kaniyot. Nga naman. Anong may dama kang balon og duaan? Ayaw pagbuot kay otro sa kang way buot. Ay, kabaos ah. Baos ka? Hoy! Ay, kung inangaalang na ni Mama si Malani mo. Anong buot man ka? Diha ka na. Otro sa nang way buot na yung Mama. Kay magduwa, magbalon, duaan. Hoy, taka! Masakpan ko galing ikaw may nagtago ni Gian. Bantay ka lang ha! Idusot lagi ko sa bungbong nga wa kaya kasibugan pa. Alto, pinti ko. Gimaminaway. Hoy! Kanahan! Sirit na piyo sila. Nagduda ko yun. Nagduda ko. Hey! Asa mga si Gian? Ang batang abnormal. Kaahak, baya. Nakita gid niyang may dakong balon og tuwaan sa bata da. Unsa ba kay nasunahuna karon sa upaw nga sinuitok mo? Pahala siya. Doon ako sa amo. Yay! Nana, titakla! Gakos diyan, pi. Love you, ate. Love you sa Gian. Ay, unsa man ang imong dain, day. Kadaghan kud ana. Kining lami nga pagkaon para ato ni. Unya kining balon og duwaan para ni sa langga na kong si Gian. Yay! Salamat kayo, ate nako. Lipay kayo, Gian. Yay! Mao ba? Ay, pagkalipay gud sa bata. Mao gyud. Happy ni mo, ate, no? Gian, wa duaan. Di man hatak papatok mo. Karon pa Gian na aduaan. Hatag ati takla. Langka man Gian. Mao ba, Gian? Kaluoy in taon sa bata. O taon mama si Mala. Ati takla. Mm. Ikaw na lang akong papa ug mama, pi. Unsa? Unsay sunod nga may tabo? Kana ug dagat pa mga pangutana sa inyong hunahuna ang matuwag sa inyong pagpadayon sa pagpaminaw ning magkiat lang nga sugilanon. Budbud ug bibingka. Tagsulat og direktor OJ Kumpo Cracasa. Music Ray Arellano. Recording technician Lloyd Gabiana. Soundman Ricky Bangis Garing.